Guys, adlaw na sa Miyerkules guys, atong pukawon si Inday Vlogs kay mo eskwela na. Alas 6 atong pukawon ni siya kay aron atong palutoon og buwad. Ato ni siya palutoon og buwad guys kay napa ko'y trabaho. Ato ni siya papiritohon. Kamao naman ni siya pirito. Inday. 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 Ari Inday atong palutoon og buwad Inday. Atos gawas Inday ba. Atong palutoon. Kung pagida guys oh. Pirito buwad dito Inday. Atong isudan bas pamahaw. Inday. Day. Ang pinakalisod nga kuan ni ang kaning pagpukaw. Inday. Kasi di ka diferensya na nakabati naman na. Kay nakamata naman na pero ingon ako adto tas dagat ah. Inday, adto tas dagat Inday. Oh. Ug adto sa dagat ah. Kuan kay ni Inday adto tas dagat. Inday adto tas dagat Inday. Inday. Adto tas dagat. Oh, wa tanawag unsay diferensya. Oh, gatos dagat mo bangon day na siya ron. Bangon day na siya. Putin di sura gid pagkaon guys ay. Inday. Na. Mabalhin-balhin patag pwesto. Sige na. Inday. Inday mata na Inday. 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 Gabi ini at buntag na Inday. Buntag na tara. Grabe kinutugan ni mo eh. Sige na. Unsa man di ka eskwela? Di ka eskwela gina? Ayo langga. Unsa man di ka eskwela? Ha? Kikidi. Giti-giti ko na nina ko guys kay. O at nila mahimo ani. Mga pagiti-giti. Sige na. Sige na. Udto na. Nya magdali-dali na sa karon. Sige na. Bunog masad. Unsa man di ka eskwela? Ato ning alihan kay pagan sibilyan ani. Sige na. Sige na. Inyo ha mga bata guys, inani sad pukawon guys. Kana bang kuan ba? Magbudyong. Sige na. Sige na. Sige na. Sige na. Paita pukawon ay mo 3 minutos ug pinukaway. Sige na ba? Ginabangon na. Buntag naman oy. Kagabi gipukaw ka para pakanon karon og buntag na sige na. Da. Sige na. Kaya ako sa itong anong guys, lundan ko itong nungagan.